Good morning, good afternoon, good evening, kung asa man mo aning kalibutan na. Buntag sayo, karon pa mi mata. Andam kong pamahaw kay maghatod ni Mrs. sa trabaho. Og agusa na human na og ligo. Morning. Oh, good morning. Morning. Maklaro pa kayong bago pa mataw. Ang temperature karon grabe. -22. Pastilan Ginoo ko. Ang gugunsay tutuon. Ha? Na diha sa kuan. Dere park ni na be. Oo, kanang naakusto nga nagpark. Hotdog ug itlog. Way laing malupos. Pamahaw ba? Ato sang i-defrost kay gahi. Huwag na human na aga kong inini tubig. Mainom kong init tubig ini kabuntag. Pero dili init pod ka pod. Sagulan og bugnaw ba? Mga taon paandar na ko sakjanan kay lisod ni pa mo dugay mo start kung arang bugnawa da ang heater paandaro na daan kay magkirig-kirig ning usa inig sakay. Magkirig-kirig pag itlog na tao naman paisang itlog ano sa gaapi mo. Late mo kung 1 minute ganito yung hapon. Okay ran, minute lang di ay. Ugma di ay magkuan mananaw may og concert sa air supply ngadto sa Mongton mo biyahe mig mga 1 hour and 30 minutes. Nanaw may kay tiguwang na ba sila niya karon pa may kita ana nga idol po na naho. May na lang ba mga tiguwang na nindot ra mga kanta ng air supply. Mag-video ko ugma. Pohon. Ugma sa gabi eh. Oh, sige, magandam sa kuguan. Pamahaw. Good morning sa tanan. Humana kong ligo. Humana. Presko na. Kahong niluto ko daang pamahaw. Humana. Pero magpainit pa ko sa daan. Mga painito na to mga 20 minutes. Tara. Jacket patang jacket. Saba dire kay nag-blower ako sa. Video.
Usaba ba ka nag-blower ka sa buhok? Nakita ko na siya. Ya? Blower. Gawas ta kay magpainit sa sakyanan. Ice. Palim sa ko rin, Try na ba ko last year nga ng ice. Kapit ako mag 2 years. Kung paano mong gano'n. Ako mag 2 years? 24. Asa na po sinilas? Aw, diar. Tabunan, mandi ay. Sinilas ko, pero tanto sunog ko muna ako. Paandar mo ko. Kotse. Grabe ka bugnaw ron. Minus 22. Grabe. Di matabang. Grabe. Parang Winter Wonderland. Itong kotse ito ah. Grabe yung bugnawa. Panda ron. Uy. Ah, grabe ha. Ato nang pandaro nagatong mga heater. Balik na tayo gawas o balik na sa bahay. Nawa. Grabe kabugnaw. Murag mugahi atong itlog ani. Ay, di matabang. Stilan murag di na ninindot ng inanida. Ay, nako. No na. Taod na mo kuha na. Muhilis nag mga ice. Na mga alas. Alas 7:55 ihatod na ako sa misis. Sa dyan trabaho. Ako po alas 9. Tara, maghatod na taan ni usa. Itong ihatod ni usa ka tao diri da. Ay. Work na po guys. Hindi si Mong.
Tara. Okay. Pagunitan na yun. Okay. Kalandag sa palibot. Ignaw. Nilas na rin ko sa katao. Alas 5 pa onda. Nasundo pa ko ni onda kay alas 4 magkukutob unja. Kasagaran ni jang duty kay alas 4 man kanang kahapon. Baktas ako kahapon milingaw. Kung ano na. Gusto nga. Murag kuan ba? Paglubak-lubak. Naglubak-lubak ang kalsada. Mas siya nga ni punto no? Kuan ka na bang pilak adlaw po anang gadud mahilis ang mga ice. Inito niya. Yeah? Ay katong unang pag-abot na to. Oo na. Kadto. Punos mga ice. Mapay mo igdan. Wada. Lusot-lusot na po diha. Kana na para forman ang nagamay. Ana diha paingon wa na gud no ida. Matay nga na idahan ba. Gapo nagbaktas ko diha. Nagkalisod ko kana way dahan. Nala walay kuan way patway ba gamay. Man pormahi. Kauna kay pugihan maning mga way gagyanan oh. Ako din nagbaktas gahon. Uy, hello. Asa naman yung babag naman yung kasikuan. Nakapag diha, oh. Samot na gado diha. Laom na, o ay, kuan. It's me. Hi. So, good Paderipikas. Wilit nako. Gaya dahil taning bikan 59 na uy. Wala yan. Liit ng pubermi ay. Lina, Doteron.
Ugma na ko yun. Tiningon ugma. Depende ni. Okay, okay. Late na po ko guys. 1 minute. Ngapon maupod. Oh, wala makikis? Ay. Nagdali na. Yan na, balik na tag-uli. Ay, bugnaw. Ay, huwag tagalas 9 kay duty na punta alas 9 sa atong unang trabaho. Unja, kung ano po, unyang alas 5 sa hapon ko to, alas 11 na po sa ikaduhang trabaho. Nag-ingon nga mag-double job ta kay samtang makaya pa. O, daghang salamat sa mga nihapit ug tan-aw ug sa mga sining subscribe. Daghang salamat.
kanang mo relax ako kadali before ko mulakaw sa trabaho. Amping tanan. Have a good day, good night, good afternoon. Kung asa man mo dapit aning kalibutan na. Peace and love.